Sultian talang mo na ang Seventh-day Adventist Church. Nganong nito nga sa 1863, dili ni tungod kay naay koneksyon ngadto sa apostoles. Ang Seventh Adventist yun, nito nga siya tungod kay naminaw lang ni igsuon sa singgit. Kani atong igsuon nga SD, basin na ni plano nga mo pahawa sa inyong pondok mga SD. Kaya naman yung ipangbulgar ang mga sikreto sa inyong grupo. Oh, ni tungod ko no sa pagpaminaw ni sulpot ang SDA. So wata kabalo basin chismis ra yung nadungog mo nang nihimong nakasulpot na ang SDA ni sulpot tungod sa pagpaminaw. Walay koneksyon sa mga apostoles, klaro kay na yang gisulti. Walay koneksyon sa apostoles kundi ni sulpot tungod kay naminaw lang daw kuno. Oh, ya dabi og ang napaminaw niya chismis. So ang mahitabo nisulpot mo tungod sa chismis.